Oh, ulem dagan na, ulem dagan. Ulem dagan na, ulem dagan. Ulem dagan, ulem dagan. Oy, wala man. Makaon. Makaon. Wala, oy. Oy. Oy, makaon. Makaon. Yan, idag. Ano na dagan man ka? Ay, saragi kuha. Oh. Dagan na. Mana ka? So alright, what is up? So karon padulong mig Kinawi kay Kinawi ang pinakadaghan nga na-mention nga lugar sa akong gipost gahapon. So kaban ako karon akong anak siya akong cameraman karon kay walay klase Domingo. So siguro daghan mga bata ito karon kay wa may klase Domingo man. So tara. Let's go. Kinawi, welcome to Kinawi. Paldo. Gol. Viva mo, viva. So nanami dan sa Kinawi o medyo mingaw. Wala kayo mga bata. Medyo wala kayo bata mo nakita sa highway. Sa highway rin may mga atag. Turoyon nga po namo karon. Nami dan yatbang sa eskwela no. So lawson namo padulong dito. Pag wala, balik dahin mi. May samig bata. Let's go. Ano? Isa ka pudjot, isa ka ujot. Gi. Anggi. Ali, ikaw. Ako ra ko sa yabi. Oh. Kuha, dagan na. Kuha, nahulog. Gi. Sige na ba? Isa ka na, isa ka pudjot. Ana. Gi. Kira. Makaon. So makaon, isa ka pudjot, isa ka mot. Gi. Oh, kira na. Per. Isa ka pudjot, ali na raw. Isa ka pudjot balik pas. Gi. Ana, apa isa wala na? Gi, kuha isa ka na. Gi. Gi dua ka mot. Dagan na. Ako eh. Oh. Dili. Ana, gakusa. Gi. Isa kuha gamot, gi. Isa ka kamot anak isa. Ora na. Oli makaon li, pas. Isa kamot, sige pudjot. Anak, gi. Ikaw. Ikaw. Gi. Oh, ikaw. Isa, anak. Yan na. Ay mga bata dia. Mga bata ali. Sa linya. Gi, penog. Linya. Isa kamot, punit. Isa kamot. Sige. Oh. Sige, isa kamot. Good. Isa kamot oh. Sige. Bantay ako, maligsan mo. Isa kamot ra. Sige. Sunod. Nalalagan Sige. kayo. Ay, saragi kuha. Oh! Dagan na. Isa kamot, isa. Ikaw. Dali. Ay, ako na sticker. Kita na. Aga na pangayo. Asya? Sige ko, isa kamot, sige. Dagan na. Kumot. Lagi dua. Ikaw. Sige. Oh. Isa kamot. Sige. Sige, dagan na. Anak isa, sige. Dagan na. Anak. Oh. Bos! Daplin siya, bos! Daplin siya! Ale, panaw kayo mga bata! Nakamot! Oo, gitu doon. Okay. Oo. Ikaw. Teka na! Nga na, apa? Ali, linya! Sige. Yan na. Sige, bahala ka! Oh, kain tanan. Gamay ra may dala. Dagan na. Oh, sige. Panapa. Gamay ra mo apa? Sige. Panapa. Mana ka? Ang na Mana diya. siya, mana. Laga na rin. Oh, ulem dagan na. Ulem dagan.
Limdagan. Oy, wala man. Makaon. Makaon. Wala, oy. Oy, makaon. Yan, dinagan niyo dyan. Alay, makaon. Idagan nila dyan. Look na, lali. Ay, lali na. Ano, dagan man ka. Amir. Jod, kamot. Gi. Ako. Kuha. Ikaw. Oh. Lili. Sige, dagan na. Sige. Oh, anak, sige. Oh, ikaw. Ikaw. Ali. Ngayon na. Oh. Linya. Sige, isa ka na. Dala. Sige. Gamay lang para mabinlan yung kauban. Gamay naman na. Muna na ibilin. O, kana. Sige. Isa na kamot. O, anak. Sige. Anak, sige. Muna na nabilin. Sige. Ali, ikaw. Sige. Sige. Pita maurot. Wala. Wala na, babay. Yatag ito. Ali, wala na. So that's it. Humatag panghatag. So narot atong gidala nga mga makaon. Grabe kalingaw, enjoy kayo ning pagbiyahe namo karon, pagpanghatag namo karon kay nakita namo ang mga bata nga sa ilang dagway, lipay kay sila. Nga bisan sa mga ginagmay lang nga butang nga mong gihatag sa ilaha. So kabalo ko nga gamay ra man to pero di na to makita nga bisan gamay ra daghan niya puntag mapalipay nga mga bata or mga tao. So wala na nagmatter kung ang imong itabang or umihatag gamay or madako as long as gikan sa imong kasing-kasing. So grabe ka priceless nga makita nimo ang mga inanang nga sitwasyon. Sa pod is kapan ako anak bali banding na pod namo. Wala siya gikapoy daw siya. So unsa man imong istorya atong gibuhat karon? Tanda. Pingita sila smile. Ha? Makita sila nga. Smile. So that's it. Let's go.